Atong obserbaran mga bay, 5 years from now, kung muus-us ba dyan ang bayranan sa atong kuryente. Sakto ba yan ang sekreto og hilom-hilom nga diskarte sa atong presidente ang pagpundar og BES? Unsa maning BES mga bay? Usa ni ka-centralized nga sistema sa pagtigom og kuryente gikan sa solar panel, hydroelectric, nuclear power, windmill, geothermal ug uban pang tinubdan sa kuryente. Mao ni gitawag og battery energy storage system. Mao ni meaning sa BES mga bay. Ang tanang lain-laing klase sa source sa energy tigumon ug kung mapuno na mao ni silbing pundasyon kung ingkasog magnihit ang ubang power plant. Sa laktod pagkasulti, walay mahitabong brownout kay sa pagkakaron ang kapasidad sa BES mokabat og 5,000 megawatts ang kada isa. Gigano kung maunang kalakiha mga bay. Atol sa maong inaugurasyon sa Bataan, gibutyag sa maong pamahayag nga matud pa, mauni pinaka-largest integrated grid-scale energy battery store projects sa global markets sa industriya sa pang-enerhiya aron sa pagpakigbatok sa lower electricity rate. Ang nakanindot pa dyan ni kay dako ni og ikatabang sa atong kalikupan kay zero noise ni sa pollution. Walay GHG emission, walay water extraction ug wa na magkinahanglan og fuel grid scale operators. Agoy pagadakong good news ani mga bay. Ang maong groundbreaking nga gihimo sa Bataan matud pa, mokabat og 32 ka mga base facilities ang ipang-apod-apod by nationwide. Kapila ka region, di ba 13 regions kung wa ko masayop? So kung buot huna-hunaon, bisan pag by regional ang pagplastar ani, musubra pa ang pundo sa atong kuryente. So ang awat sa enerhiya asa man paingon. So sakto jud no nga ang maong pamahayag may posibilidad nga pipila ka nasod sa isiyan, may posibilidad nga masuplayan siguro ani. Sa solar panel ang gudaan labi na gid karon nga puwerteng inita. Pila ka volume sa bolto sa kuryente ang mahigop aron idasok pagpundo sa BES. Sukat-sukat kini pay presidente nga nakahuna-huna aning sistema ha. Kini style murag mao-maora ning pamaagis kadiwa. Murag gaduda ko mga bay nga kini may usa sa anam-anam nga pamaagi nga hinahinay nga mawagtang sa passing ang privatization law sa electricity. Kay kana lang daang giplano sa presidente nga magpasar og balaod nun aron tukuron ang Department of Water sa ato paggobyerno na ang mo-operate sa sistema sa panubig. Lahi pod ang estilo aning Bongbong kay iya rang gisakyan o gipaundayunan ang pag-ingon ni Digong nga siya usa ka weak leader. Wa magtagaw-taw sama sa uban nga magrally-rally batok sa privatization law kay kung ipaagi nimo og marcha-marcha sa kadalanan unya magsaba-saba murag wa may mahitabo mga bay. May pagbuhaton og diretso nga way daghang istorya. Kung kahinumduman sa birthday ni Digong sa dihang migrate si Bongbong, iya jud gibutyag nga matod pa niya. Ngayon ko lang napagtanto kung bakit palagi kang nagmumura sa iyong administration. Kamao lang dyan siguro mo control sa iyong temper si Bongbong Marcos bisan pagbastuson siya sa makadaghan. Liman ka anang nganlan kag kokin o kambing boy pero padayon lang gihapon siya og sa akong obserbasyon sa AFP modernization lang daan. Mismo ang Sweden maunay mipaduol mismo ni Bongbong aron makabaton ta og multilateral fighter. Sa panahon ni Digong, kay lagi suli jud siya nga anti-US kini si Digong. So ang option arita sa Sweden aron makapalit og MRF. Apan wa musugot ang parliamentary sa Sweden tungod sa issue sa human rights. Apan karon sa kang Bongbong, murag dunay dakong alibyo sa AFP modernization program kay duol na sa tinuod nakita makabaton og multilateral fighter sa Air Force og submarine sa Navy. Kay ang France ug Sweden maunay mipaduol sa atong presidente. Ug kung moasinso na ang AFP modernization program nga gisugdan ni Digong, kada kong tabang sa BES mga bay. Di lang ta magdali mga bay,
Di na to siradaan ang atong manahuna kay duda sad gani nako. Di ba kani kabuang ra po din nilang Digong og ni BBM? Nakunuhay kontra-kontra sila adtong pag-eleksyon pero kasabot-sabot ra po ni silang duha. Bawlan. Pasensya lang jud kayo kay duda ra po na nako mga bay. Kay kung gustohon sa administrasyon ni Digong during election kadtong mga isyu sa komunidad, pwede to technical loan, oy, porbida. O galing posible nga sud gawas lang pud tingali ang atake ni Digong. Murag hugot luag ba? Kay basing maikog sad siguro si Digong sa mga anti-BBM nga nagpalibot niya. Bawlang sila rin nahibaw anak. But at least dako na jud og diferensya ang sa una o karon. Hangtod sa sunod malang mga bay o rock and roll natong tanan mga bay.